Okay, brothers and sisters. Okay, diyan na po ning inyong sulugoon no sa Veritas Dipolog. Okay. Naatay hisgutan karon, dili lang siguro nato ni tas-on og ayo. Kining mahitungod sa larawan og ribulto. Kay dunay mga igsuon paghihapon natong mga dili katoliko ang nangalibog aning mahitungod sa larawan og ribulto. Sa uban akong mga videos, ako naman ning na-discuss. Pero hisgutan na po nato aning video. Ato lang ihatag ninyo pag-una ang formula, no? Aning mahitungod sa larawan og ribulto para inyo gyung masabtan kung wa pa niyo masabti, no? By the way, kanang background nga inyong makita karon sa screen, no? Kana nga picture ni adtong 2022 na dito miana sa Serious Media, no? Kauban sa akong pamilya, akong sister, brother-in-law og sa ilang mga bata pod, no? Okay. Now, hindi lang ninyo makita diha kay usar man ka picture akong gihimong background para nga walay black nga makita ninyo sa screen. Okay. Sa Serious Media na, no, kanang inyo makita. So atong sugdan kining mahitungod sa larawan og ribulto. Ang formula ani kining mahitungod sa larawan og ribulto, maghimo tag formula para naatay guide aron diretso ginato masabtan. Ang mga tudling sa Biblia sama diha sa balaod sa Dios sa napulo kasugo sa dihang gadili siya mga ribulto, ang buot ipasabot ana ribulto nga mga Dios-Diyosan. Mao nay iyang gidili. Kana bang magbaton ka og binuhat sa imong kamot o larawan o ribulto imong himuon, dayon imong ludhan ingon nga Dios o simbahon ingon nga Dios, mao nay gidili. Kay Diyos-Diyosan man na. Sa Exodo kapitulo 20 versikulo 3, 4 ug 5 diha giladlad gipadayag ng sala nga idolatry. Kanang sala nga idolatry kanang magbaton tag laing Dios, nga ang atong gihimong Dios dili matuod nga Dios. Pananglit kanang ribulto sa baka himuon nato ng Dios. Mahimo na ng Dios kay dili man tinuod Dios. Di ba? Kay kanang Dios lagi, kanang giisip natong Dios apan dili tinuod. Ang sample ana nganong dubli-dubliho nato, balik-baliko nato ang pulong. Dios kay dili tinuod Dios. Sama nang moingon ta doktor kay dili tinuod doktor. Tarak kay dili tinuod dulaan. I mean tarak kay dulaan lang, dili tinuod nga track. Inana tarak inana doktor kay dili tinuod doktor. Kanang Dios pod gituhuan natong Dios apan dili tinuod. Pero sa lawom nga pag kining sabot aning idolatry, actually wala lang ni siya magtumong sa kanang larawan o kanang ribulto nga dili mulihok. Kay kanang Dios God, basta ang atong feeling, ang atong pagbati pinakataas na, kanang mo nay atong gikabuangan, mo na nay kanang murag number 1 sa atong kinabuhi, Dios gihapon na. Okay, sin of idolatry gihapon na. Sa may pananglitan ana, kana bang for example kanang droga, usa ka ka-addict, ang droga mao nay na sentro sa imong kinabuhi. Kung wa kay kwarta, mangawat lang ka, agis droga. Nahimo na nimong number 1 sa imong kinabuhi ang droga. So musugot na gani kag mangawat ka para lang makapalit kag droga. Di na ka mo simba,
sa Dios kay ang imong gikabuangan kana ng droga, nahimo ng number 1 nimo sa kinabuhi ang droga. Diyos gihapon na nimo. Kay imo mang gi number 1. Sin of idolatry gihapon na. Sala nga idolatria gihapon ang nahimong number 1 sa atong kinabuhi kana ng droga. Dili lang kay droga, kahilayan o bisan unsang mga butang diri sa kalibutan. Butang or kanang imo bang hilig, kanang kahilayan or kanang pamamahay ba, or bisan unsa nga nahimo ng number 1 sa atong kinabuhi, dili ang Dios, nahimo na ng idolatry, sala nga idolatria. Kay ang number 1 sa atong kinabuhi dapat ang Dios. So dili lang kay kanang muyukbo tag ribulto nga Diyos-Diyosan maunay sala nga idolatry, dili lang kana. Usa lang na. Naay gihapoy sala nga di bisag dili ka maghimog ribulto unya mauna na imong number 1 sa kinabuhi. Idolatry gihapon. Kay giilisan man nato sa atong kinabuhi ang Dios sa atong kinabuhi. Kana bang anything sa atong life nga maunay number 1. Dili na ang Dios. Sala gihapon na nga idolatria. Sa Exodo Kapitulo 23 hangtod sa 5, ang gihimong sample lang gyud sa idolatry kanang maghimo kag ribulto nga himuon nimong Dios. Ludhan nimo ingon nga Dios. Mao nay sin of idolatry. Okay. Pero wala na siya mo sentro lang sa ribulto kung atong sabton gyud ang tibuok panglantaw unsa nang sala nga idolatry. Wala na siya mag-focus lang sa kanabang ribulto. Okay. Mahimo gani sa una ang mga Romanhon sa una, sa dihang wala pa sila mahimong Kristiyano, ang mga Romanhon sa una nga mga pagano, ang ilang galing giisip nga number 1 sa ilang kinabuhi nga muhangad sila kanang emperador. So nahimo nilang Dios ang emperador. Niya ang emperador pod mao po nay gipailan niya sa iyang kingharian, sa iyang imperyo nga siya mo'y labaw, siya to pa siya mo'y number 1. So Diyos-Diyosan gihapon na. Sin of idolatry gihapon kung ang emperador mao na imong number 1 sa kinabuhi. Bisan sa atong panahon karon kung naatay gisaligan nga politiko, nya kanang politikuha mao na number 1 sa atong kinabuhi, sin of idolatry gihapon. Kay dili nato pwede ilisan ang Dios nga mao'y dapat number 1 sa atong kinabuhi. So karon mao na ngano man nga ang formula himuon nato nga anything nga mga butang, bisan dili butang, bisag mga hilig nato nga mao nay number 1 sa atong kinabuhi, nganong mao na siya gipasabot-an ang sin of idolatry o kanang ribulto nga atong ludhan himuon natong Dios mao nay number 1. Kay mao lagi sa verse 3 giklaro sa Dios diya sa Exodo 20, dili ta magbaton og laing Dios sa atong kinabuhi. Sa ato pa kung laino na to ang pulong, dili ta magbaton og laing number 1 sa atong kinabuhi gawas sa Dios. So Dios gid may number 1 kay siya manggoy creator nato, siya manggoy creator sa kalibutan. So bisan gani kanang imong kahibalo, kanang imong kabright, kanang naguna-huna ka nga kanang imong panghuna-huna mao nay sakto. Dili ang Dios sa langit, ang imong kahibalo na may giisip nimong number 1 sa imong kinabuhi, idolatry gihapon na. Kay dapat ang number 1 sa atong kinabuhi ang Dios man. So mao na. Dayon ngano man nga ang formula sa pagsabot nato aning mahitungod sa larawan og ribulto mao ni gidili sa Dios sa pagbuhat og larawan og ribulto kung himuon natong number 1 sa atong kinabuhi. Kay mahimo naman ang Dios-Diyosan. Pero wala gibawal sa Dios. Wala gibawal sa Dios nga maghimo tag ribulto basta dili lang nato i-number 1 sa atong kinabuhi. Bot ipasabot dili nato himuong Dios. Dili nato himuong Dios. So mao na gibasihan sa Katoliko. Nya biblical po na nga sa Biblia ang Dios gapahimog larawan og ribulto. Himog larawan og ribulto. Now atong i-plus sa screen
ang paghulagway sa templo sa Dios. Pero sa dili pa nato i-plus sa screen ang kana bang templo gyud, templo unsa hitsura giun sa paghulagway ng templo sa Dios. Naabi larawan, no? Ang una natong bersikulo day dapat natong di nato kalimtan, no? Ay ning i-plus nato sa screen giun sa paghulagway ang templo sa Dios o bahay sambahan. Dili nato malimtan gyud nga kanang napulo kasugo nga gipahayag sa Dios, gipadayag niya ang pagdili og mga ribulto nga Diyos-Diyosan. Sa Exodo 25, chapter 25, ang before katong chapter 20 dito gipadayag ang moral law na pulo kasugo. Pero sunod nga mga chapter sa chapter 25 diha nato mabasa ang example nga mo support nga wala magdili ang Dios paghimo og ribulto basta dili lang nato himuong Dios o number 1 sa atong kinabuhi. So wala na idili ang paghimog ribulto basta dili lang i-number 1 sa atong kinabuhi ng ribulto. Okay. Now, sa Deuteronomio 4:16 ato sa pudening iuna ninyo. Deuteronomio 4:16 nga nag-ingon diha mao ni gigamit pod sa mga dili katoliko sa ilang pagsupak og larawan og ribulto. Kanang giingon diha sa Deuteronomio 4:16 nga dili magbuhat og larawan bisan unsa, bisan sa dagway sa babae o lalaki. Kining bersikulo hakutloon po ni sa mga dili katoliko pero out of context sayop ilang interpretation, no? Kay pag ingon ko no diha sa Deuteronomio 4:16 nga dili magbuhat bisan unsang larawan bisan dagway sa lalaki o babae, moa na man dayon mga dili katoliko na sayop lagi gibuhat sa katoliko nga naghimog larawan ni Maria kay larawan ko na dagway ko nagbabae. Then kanang mga santos pod kanang San Antonio, San Agustin, San Vicente, o guban pang mga lalaking balaan nga gibuhatag ribulto. Sayop kuno na kay klaro man kuno sa Deuteronomio 4:16 dili maghimo og larawan ribulto sa dagway sa babae o lalaki. So igo ang katoliko. Pero actually ang gipasabot sa Dios anang pagdili sa paghimog larawan og ribulto dagway sa lalaki o babae kung himuong Diyos-Diyosan. Kung himuon na itong number 1 sa kinabuhi. Mao may context anang Deuteronomio 4:16. Nga kana bang kompetensya ana to ang lugar sa Dios. No. Ang lugar sa Dios kinatasan man. Siya may number 1. So dapat siya may number 1 sa itong kinabuhi. So kung atong taparan na, parehasan na, o magbaton tag laing butang ba, sama anang larawan og ribulto, madagway man sa babae, madagway man sa lalaki, kung maunay ikompetensya na to sa ranggo sa Dios, sa iyang pagkasya, idolatry na. Maunay gipasabot anang Deuteronomio 4:16 nga maghimutag dagway sa babae o bisan gani kanang larawan o ribulto ni Maria nga gihimos katoliko. Kung kanang larawan ni Maria himuon natong tupong ang atong pagbati ana, itupong nato sa Dios ang atong pag-honor ni Maria kaniya o sa ribulto ba niya, ang pag-honor nato itupong nato sa Dios. Number 1 po nato nagbato na taglaing Dios ana. Pero kung dili lang nato i-number 1 ng mga ribulto, gihimo nato ng mga ribulto isip dayan-dayan sa atong simbahan o simbolo sa presensya sa Dios kay kanang larawan sa mga balaan simbolo man sa presensya sa Dios amas kirubin man sa Biblia. Sa dili pa nako ipakita ron sa screen giun sa paghulagway ang templo sa Dios sa panahon pa ni Solomon na mga larawan. So, buot ipasabot, ingon ani, gidili ang pagbuhat og larawan og ribulto kung tratuho na tong Dios. Kay mutupong naman na sa Dios, pagbato naman naglaing Dios. Pero wala idili ang paghimog larawan og ribulto basta sakto lang ang gamit. Dili lang himuon na tong
itupong nato ang atong tratamento sa Dios. So sa sakto lang nga gamit, mura bag kwarta. Ang kwarta dili daotan kung gamiton sa insakto. Pero kung ipaka-Diyos na ang kwarta, wrong use na, bawal na po na. Maupod, ang larawan og ribulto wa na gibawal sa sakto nga gamit. Pero kung gamito na to ang larawan og ribulto sa sayop nga gamit, himuon na natong Dios, bawal na na. So mao na ang mahitungod sa ribulto. Nakaron atong i-plus sa screen. Giun sa paghulagway ang templo sa Dios panahon ni Solomon. Okay? Atong i-plus sa screen. Okay, nakita ninyo? Atong basahon na. Sa Magandang Balita Biblia, no, nga version ni siya. Okay, lain-lain man gud ang translation sa Biblia. Ang Tagalog nga Biblia sa salin o sa translation nga Magandang Balita Biblia, Ezekiel 41:15 hangtod sa 20. Ato ning basahon. Sinukat din niya ang haba ng gusali. Ito'y 50 metro, pati ang mga silid sa magkabila. Ang mga silid na pasukan sa templo, ang dakong banal at ang dakong kabanal-banalan at ang buluwagan sa gawing labas ay 16 na babalot ng tabla, sukod ni, mula sa sahig hanggang bintana. Ang loob naman ng templo ay balot ng tablang kasintaas ng pinto at may ukit na larawan. O timan niya, may ukit na larawan ng palmera at kiruben. O naay larawan sa kiruben o sulod sa templo. Salita ng larawan ng palmera at kiruben, bawat kiruben ay may 2 mukha. O may 2 mukha. Unsa maning mukha sa kiruben, no? Bawat kiruben may 2 mukha. Isa may mukha ng tao. O mukha ng tao. Mukha naman ng leon ang isa. Napagani, mukha ng leon? Di ba? Nya siguro malibog mo nya nganong gidili man lagi tong ribulto nga kining katong baka katong makita nato diya sa Old Testament, no? Kay katong hayop nga ribulto nga ilang gibuhat gihimo man nilang Diyos-Diyosan. So sayop to idolatry. Pero kining sa templo sa Dios dinhi nga gihulagway nga naay kinulit nga leon, wala man ni gihimong Diyos-Diyosan. Unsa may gamit ani nganong na may larawan o kinulit nga hayop sulod sa templo. Na mao ni example nga dili lagi sayop nga maghimo tag ribulto bisan paglarawan sa hayop basta dili himuong Diyos-Diyosan. Kay kining larawan o kinulit nga larawan sa leon sa sulod sa templo, simbolo raman ni. Simbolo ni siya sa Dios. Okay, yung kag leon kana bang strong o kana bang gamhanan o ngunay paghulagway sa leon. Okay, so mao na gasimbolo lang ni sa kana bang pagkagamhanan sa Dios o kining leon mo na leon diri diyan kung ato po ning tan-awon sa New Testament kining leon ga tumbok po ni ga simbolo ni Jesus Christ, no? Atong kuana ko'y picture diri nga nag-cite sa Revelation chapter 5 verse 5 nga pamatuod na to nga kining leon ga simbolo ni Jesus Christ. Sa to pa pwede po ni nato sabton ba nga ga hulagway ni sa umaabot nga Ginoo na to nga kadtong Ginoo o Dios nga nagpakatao nga si Jesus Christ. Sa to pa dili day dautan kung maghimot tag simbolo ni Jesus Christ diya sulod sa templo. Pero sana karon atong larawan ni Jesus Christ na sulod sa templo
O simbolo nato na ni Jesus Christ o representation nato na ni Jesus Christ, pero wa ta magtuo nga kanang ribulto o kanang simbolo maoy Dios, dili na. So buti pasabot dili sala o dili daotan maghimutag larawan o ribulto basta simbolo lang o representation. O kay kining leon diri nga kinulit, pwede man ni nato sabton nga tagna ni paghulagway ni sa maabot nga gatumbok gapasabot ni Jesus Christ ang Dios nga nagpakatao. Asa man nato mabasa na sa Biblia nga kining leon ga simbolo sa Dios, no, sa iyang pagkakamhanan, kagagahom, okay, sa iyang pagkahari. Asa man nato mabasa nga ga simbolo ni Jesus Christ, gatumbok ni Jesus Christ ng simbolo nga leon, no? Na sa Revelation chapter 5 verse 5. Okay, mao na yun. Revelation chapter 5 verse 5. Jesus Christ is referred to as the Lion of the tribe of Judah. Jesus Christ is referred to as the Lion of the tribe of Judah. Guys, good pa ni sa una gali sa Old Testament. Jesus Christ is referred to the Lion of tribe of Judah. So kining lion diri sulod sa templo, gahulagway unsa ang hitsura sulod sa templo nga naay dagway o larawan o ribulto sa kiruben nga naong yugtaw. Sumupater ni sa simbahang Katoliko kay naay mga kiruben dagway sa anghel, di ba? Mga kinulit nga larawan si kiruben. Dahil naay dagway sa leon. So kining leon diri simbolo ni siya sa Dios. Nga kung tan-aw nato sa Revelation, si Jesus Christ ang gipasabot. So dili di dautan nga maghimutag ribulto o larawan nga simbolo ni Jesus Christ. Pero sayop idolatry, sala nga idolatry kung ang ribulto na ni Jesus Christ mo himuon na tong Dios. Dili. So mao na, dili sala o daotan ang paghimo og representation, basta representation lang o simbolo. Kay kining leon diri gasimbolo man ni sa Dios, gasimbolo man ni Jesus Christ, di ba? Ang sayop baliko nato sa pag-ingon kung ang ribulto mao na himuon natong Dios, o ang ribulto ba nga gihimo nato gatumbok sa dili tinuod Dios. Unya kay ang leon kung ato nang himong simbolo ni Jesus Christ, tinuod magyud nga Dios si Jesus Christ. Unya tinuod magyud nga naa po Jesus Christ. Pero ang mga pagano kung maghimog ribulto, ang ilang pag-ila bisan pag representation ra na, pero ang ilang pag-ila sa girepresentahan Diyos man. So ma-Diyos gihapon. So mao nang sayop ang mga pagano, pero ang Katoliko dili sayop kay ang representation wala man naghimong Diyos, unya ang gitumong tinuod mo po dili man bakak. Pres anang ribulto nato sa mga santos, gahulagway na sa tinuod yun nga santos. So dili siya matawag og santos gyud di ba? Unya ang si Kristo pod maghimutag larawan niya representation, dili matawag og Dios kay ang gipasabot tinuod man nga Dios. So mao na nga sayop yun ang mga dili Katoliko sa ilang paghukom nga Diyosan kuno na mga ribultos Katoliko. Ay ninyo kalimtin ng Revelation chapter 5 verse 5. Jesus Christ referred to as the Lion of the tribe of Judah. Maunang sa Ezekiel 41, Ezekiel 41, versikulo 15 hangtod 20, gihulagway diha nga ang templo sa Dios na ay larawan sa kiruben, simbolo sa presensya sa Dios maning kiruben. Kining kiruben nga ribulto nagrepresent sa mga anghel sa langit. So maunang dili sayop ang Katoliko kung maghimog mga larawan, isip representation o simbolo sa presensya sa Dios. Kaya ang larawan sa kiruben nagrepresent man na sa mga anghel. Simbolo sa presensya sa Dios.
katong sa Exodo 25:17 hangtod sa 22 nga si Moises gisugo sa Dios sa paghimo og larawan sa kirubin, gibutang ibabaw sa sudlanan sa kasabutan masig kakilid. Simbolo man to sa presensya sa Dios, kay sa bersikulo 22 sa Exodo 25 nag-ingon man ang Dios nga diri kono siya makig-istorya, diri kono ang iyang presensya ba ibabaw sa sudlanan sa kasabutan nga naay larawan sa kirubin. Mao manggani nga kadtong panahon po ni David, katong sudlanan sa kasabutan ilang giprosesyon. Dili ay dautan gani ang pagprosesyon sa mga balaang simbolo na sa 2 Samuel 6. Basahan ninyo sa 2, di na lang nako ipakita sa screen kay wala po ko kaandam diri para ma-plus ninyo ma-plus na ko sa screen. Basahan lang ninyo sa 2 kapitulo 6, no, sa 2 Samuel 6 bersikulo 1 hangtod 17. Di ba si King David kauban sa mga tao niadto, ilang giprosesyon tong sudlanan sa kasabutan nga naay rebultos kirubin. So dili di dautan kung magprosesyon tag larawan nga simbolo sa presensya sa Dios, sama ang larawan sa mga balaan o larawan sa kirubin. Kay mo man to gihimo nilang David, dayon nagsinulog pag Diyos David ato o ni sayaw kay kanang buti pasabot anang sinulog worship dance man. O mo man gihimo ni David ni worship sa Dios, pinaagig sayaw. Kay kanang sinulog lagi pagsimba pinaagig sayaw. O gihimo ng David, no? Basahin niyo sa 2 Samuel 6 1 hangtod 17 nga si David misayaw at tubangan sa sudlanan sa kasabutan. Unya ang hubad pagyud sa maing balita Biblia giingon ana pagyud pag-istorya si David kuno misayaw o nagsinulog at tubangan sa Dios. Pero actually dili Dios mo iyang giatubang, ag simbolo ra sa presensya sa Dios katong sudlanan sa kasabutan nga naay larawan sa kirubin. So pattern, kung ang mga Katoliko magsinulog musayaw at tubangan sa larawan ni Santo Niño, simbolo sa pagkabata ni Jesus Christ, dili na idolatry kay si Kristo tinuod man nga Dios. Di ba? Pattern na, no? Kay kung atong i-typological explain, kung atong i-explain, ipaliwanag og typological ang sinulog nato og kadtong gibuhat ni David, ingon na ni kadtong gisayawan ni David sudlanan sa kasabutan, nagatubang siya. Then ang sulod dito sa sudlanan sa kasabutan, na dito ang pulong sa Dios. Katong papan nga bato nga gisulod dito, katong napulo ka sugo, katong sugo sa Dios nga gipatik dito sa papan nga bato nga gisulod sa sudlanan, mao man to ang pulong sa Dios, katong gisulat nga pulong. Sa ato pa si David ay nisayaw at tubangan sa sudlanan nga naay pulong sa Dios. Kay tuwa man dito nakaukit tong 10 commandments. Unya kanang sinulog pod. Ang atong gisayawan mao man ang simbolo ni Kristo nga Word of God, personal Word of God. Asa man na mabasa nga si Kristo, personal Word of God. Nasa John chapter 1 verse 1 nga si Kristo diha na kuno uban sa Amahan sa sinugdan. Gitawag siya Word o pulong. Then ang pulong kuno Dios then nagpakatao. So ito pa si Jesus Christ, personal Word of God. So, both ipasabot sa Old Testament nga si David ni sayaw at tubangan sa pulong nga tuwa dito sa papan nga bato nga gisulod sa sudlanan, o man to iyang gisayawan. Niya ang termino pagyud gigamit dito, si David ni sayaw o nagsinulog at tubangan sa Dios. Pero dili gyud both ipasabot nga ang Dios tuwa dito nakita. Ang giatubang ni David ag sudlanan ras kasabutan nga naipulong sa Dios, katong papan nga bato nga na dito na patik ang pulong sa Dios, ang sugo niya. Sa to pa mo na mo gihimo ni David unya ang typological explanation nga sa to pa kanang pulong diay sa Dios ato nang tawron mo worship ta ana. Kay si David mi worship man siya, ni simba man sa pinagig sayo atubangan sa pulong nga gisulod atong sudlanan sa kasabutan. Sa to pa naali pattern kanang sinulog. Kaya nga naman, kanang gisayawan na to nga simbolo ni Jesus Christ, si Jesus Christ, personal Word of God biya na. Di ba? So, kanang sinulog, pagsimba na to ni Jesus Christ nga personal Word of God.
Pero ato lang yung klarohon na nga kanang ribulto ni Santo Niño dili na si Jesus Christ. Ag simbolo ra na. Pres anang larawan si Kerubin nga nasulod sa templo. Kani sa Ezekiel 41 katong gibasa na to kaganina. Oh. Katong larawan o ribulto si Kerubin sulod sa templo o katong larawan sa Kerubin sa ibabaw sa sulod sa kasabutan ga simbolo lang to sa presensya sa Dios. O nagrepresent lang to sa mga anghel katong Kerubin. Kaya kanang Kerubin naman diha ang presence of God. Anghel God. Di ba? Oh. So, mauna mga igsuon nga kanang mga ribultos katoliko dili na Diyos-Diyosan. So, mauna. So, ang uban ani nga wa na nato mahisguti. Diskubriha lang ninyo dito sa uban na to mga videos. No, nasa atong YouTube channel ang Veritas Dipolog. Veritas Dipolog. Dayon ato po nang naputay copy ana sa atong Facebook. Mao na nga ang atong i-upload sa YouTube sa Veritas Dipolog. Inyo po nang makita sa mga videos nato no sa Facebook. Ang atong Facebook Silbert Adriatico Dondoyano. So mao na no. Jesus Christ is referred to as the Lion of Judah. Oh. Na kini kaysa paghulagway sa templo na may kinulit nga leon. Sa to pa, si Kristo diay o ang Diyos diay pwede kasimboluhan og leon. Ribulto. Kaysa templo na may kinulit nga leon. Nakaukit, no? Sa verse 19, Ezekiel 41. Ay dalawang mukha sa Kerubin, then naung og tao yun. O, then napoy naung og leon. Okay, kining leon lagi gatagna ni gahulagway ni Kristo sa umaabot. O pwede po ni ganing nagsimbolo sa Dios kay si Kristo siyang pagka-Dios usaman sa amahan katong sa Juan 10:30 nga nagingon siya ako ang amahan usa. Okay, sa pagka-Dios usaman sila. So mao na nga ang Dios pwede kasimbolohan og butang. Dili lang kanang butang maoy himuong Dios. Oh? Kay sama sa kwarta, dili daotan ang pagbaton o paggamit og kwarta basta dili himuong Dios. I-number 1 sa kinabuhi nga di nagay kamo simba agi lang sa kwarta. Oh, madyus-dyusan man ang kwarta. Pero kung naay sayop nga gamit sa kwarta na po insakto. No, igora ipalit nimo pagkaon, itabang sa uban di mo na daotan. Pero kung nakatutok nakasentro na tas kwarta na di na ta mo simba sa Dios, ang kwarta na mo'y atong number 1 sa kinabuhi, ma-idolatry na po na. Pero ang Katoliko kung maghisgot naglarawan og ribulto, wala man naghihimong number 1. Wala man naghihimong Dios. Kay ang dakong prueba ana, pinakadakong prueba nga wala gihimong number 1 sa kinabuhi sa Katoliko kanang mga ribulto, gigamit ra na sa insakto. Kay ang ribulto wala giapil sa Trinity. Di ba ang Dios sa Katoliko usa, pero tulo ang persona, Amahan, Anak, kung Espiritu Santo, kanang gipasabot sa Mateo 28:19 nga kung magbunyag kuno litukon ang ngalan sa Dios. Ang ngalan singular kay usa ra may Dios, pero inigbasa na to lahos tulo man ka personang gisgutan. Mao na nga ang simbahan nagingon usa ang Dios pero tulo ang persona, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Ang ribulto wala giapil ya. So mao nga kanang mga ribultos Katoliko dili na Diyos-Diyosan kay wala man naghimong Dios. Gigamit lang na sa insaktong gamit sama sa kwarta. Di ba? So mao na mga igsuon. So sa pagtapos kutloon na to, di lang nato ipakita sa screen, no? Di lang nato ipakita sa screen. Kutloon na to kutloon na to sa numeros di ay, no? Numeros 21. Walang nako maandam diri ang i-plus ipakita nato sa screen kay gidritso man ko nako ni sa karon naghimo og video. Wa na ko ni giplano ni kalitra ko ba. Unya ang nahimo na nako daan mo'y akong gipakita ninyo. So mao na nga
Kaya wa man akong kiandam mo nang wa na ko mahimui ang ubang mga bersikulo. Maybe sa sunod kung maghimo kog video atong andamon tanan para makumpleto ba. Pero anyway, bisag dili ninyo na makita sa screen, bisag kutloon lang nako, basa lang ninyo na mamoy Biblia, di ba? Kanang Números kapitulo 21. Números 21 o Numbers chapter 21 verse 4 to 9. Diri na to tapuson ng video ha. Ang Números 21 4 hangtod sa 9 naa dinhi sa maong mga bersikulo ang ebidensya nga ang Dios nagpahimog ribulto sa kanang bitin katong bronze serpent. So lain ni siyang prueba pod nga sakto ang Katoliko nga dili lagi daotan ang paghimog ribulto bisan unsa, bisag larawan si bitin, basta dili lang himuong Dios-Diosan. Basta dili lang himuong Dios-Diosan. Unya, kabalo ba mo mga igsoon nga gipahimo sa Dios si Moises paghimo atong ribultos bitin, kay kadtong ribulto sa bitin nagsimbolo sa gahom sa Dios, nagsimbolo sa gahom sa Dios. Sa ato pa di ay dili lagi daotan na paghimog ribulto basta simbolo lang sa gahom sa Dios o simbolo lang sa presensya sa Dios. Ngano man nga katong gihimo ni Moises, gisugo sa Dios ni Moises nga maghimo sa larawan sa bitin, nganong moingon man ta nga nagsimbolo to sa presensya sa Dios? Gani bisan sa New Testament ang Holy Spirit kuwan man na siya, ikatulong persona man na sa Dios. Sa to pa Dios po na Holy Spirit, di ba? Kay ang Dios usa naman Amahan, Anak, Espiritu Santo. Kanang Holy Spirit gani gisimbolohan pagali nag kanang salampati. So dili lagi sayop kung ang Dios simbolohan na tugbutang, kay ang Holy Spirit gisimbolohan mag salampati. Asa man na kadtong sa bunyag ni Jesus Christ, kung wa ko malimot katong gibautismuhan siyang John the Baptist, gihulagway dito, di ba, ang Holy Spirit daw ga simbolo sa Espiritu Santo. O mao na. Dayon kana pong sa Números 21:4-9 nga si Moises gisugo sa Dios sa paghimog larawan sa bitin, kay ang larawan sa bitin, ribulto sa bitin, nagsimbolo sa gahom sa Dios. Nganong nagsimbolo sa gahom sa Dios? Kay ang istorya gud ana, ang nahitabo gud ana niadto nga gipahimo sa Dios og larawan sa bitin si Moises, kay kadto man gud nang nagkuyog-kuyog na unta sila ni Moises ang mga Israelitas, kay gipagawa sila dito sa kinibang ilang kaulipnan sa Ehipto, kung wa ko masayop murag mao ba na, basta kay niadtong higayon na ako pa ni-reviewon say malimot nga nasuko ang Dios sa mga Israelitas tungod kay bisan nagpakita na siya o lagi nagpakita na siya mga milagro to prove nga gamhanan gid ang Dios, pero nagpakita gihapon ang mga Israelita sa ilang kakulang sa pagtuo. Sige lang gihapon sila bagolbol ni Moises, sige lang gihapon sila bagolbol ni Moises, nasuko bitaw ang Dios nila, kay kulang gihapon sila pagtuo, taliwala sa mga milagro nga iyang gipakita. Nasuko ang Dios, gipadad-an sila mga bitin, gipamaak sila tanan. Kung dili tumuundag pamaak, mahurot gyud sila kamatay. Nya karon unsay may ilang gihimo? Kay mahurot man sila kamatay, kay gipamaak mo sila bitin, isip silot sa Dios nila sa ilang kakulang sa pagtuo. Unsa may ilang gihimo para maundang tug pamaak tong bitin? Ilang gihimong intercessor o mediator si Moises. Gani na may bersikulo ana nga si Moises mediator sa Old Covenant. Tigpatunga. Si Moises mediator. Gihimo nilang mediator si Moises. Mao gani ni prueba nga dili day sayop na himuon na tong mediator ang santos, kay si Moises santos walaan, gihimo nilang mediator. Kay si Moises mo ilang gihimong abyan sa ilang pag-ampo nga to sa Dios, kay maulaw man sila modritso sa Dios nga moingon sila, Dios wad ataw ni undang ataw ni mga bitin og pamaak na mo kuha ani, kay mahurot gyud mig kamatay. Dili ang Dios mo ilang gisangpit, kay maulaw man sila, kay nagkasala man sila. Si Moises mo ilang gipatungan o gihimo nilang tigpatunga si Moises mo ilang giingnan nila si Moises.
Moises, nakasala mi sa Dios. Ako lang iparaphrase ha. Mauwaw mi mo hangyo niya. Munang tabangi mi, ikaw maoy mo hangyo niya. Pag-ampo sa Dios nga iyang wag tangon ni mga bitin, kay kung magpadayon ni mga bitin pagpamaak na mo, mahurot mig kamatay. So, mo ni example gani nga, dili day daotan nga himuon na tong tigpatunga o magpatabang tagbala ang tao. Nga dili ta mo diretso sa Dios kay mauwaw ta. Kay magkasasala man ta. Mao ni gibuhat sa mga Israelitas. Ilang gihimong tigpatunga si Moises. Kay giingnan man nila, Moises, mauwaw man mi. Ikaw mo'y hangyo kay amigo man mo sa Dios. Ako lang giparaphrase para masabtan diretso. Kay amigo man mo sa Dios, tabangi mi, hangyo ang Dios nga wad-o ning mga bitin aron wa nay mamaak na mo, kay kung dili nimo undang mahurot may kamatay. Unya unsa may reaction ni Moises nga gihimo siyang mediator sa mga Israelitas. Niingon ba si Moises sama anang gitudlo sa mga dili katoliko nga pastor nga dili kuno pwede himuong tigpatunga pinagig pag-ampo ang mga balang tao? Niingon ba si Moises, di ko anong himuon man ko nimong tigpatunga nga kamo man mga Israelitas, kamo may nakasala sa Dios to, kamo may muhangyo. Wala mo ingon si Moises ana. Wala mo ingon si Moises sa nga iyang gi-pattern ng iyang reaction sa panudlo sa mga born again pastors nga dili kuno himuong taliwala ng balaan. Pero nga naman lagi nga si Moises wa man siya moingon nga di ko mutabang ninyo, no? Gitabangan ni Moises ang mga Israelitas sa ilang hangyo. Siya maoy ni hangyo sa Dios. Giingnan niya ang Dios, Lord, ang mga Israelitas ni gihimo man ko nilang abogado. Nihangyo sila nga imo wad-on ang mga bitin, kay kung magpadayon kuno mahurot sila kamatay. Niingon ba ang Dios, hoy Moises, sayop ka, ayaw tabangin na, kay sila may nakasla, di sila may duol nako. Wa gyud mo ingon ang Dios ana. Pinaagi ni Moises, gidungog ang ilang gipangayo nga wad-on tong bitin. Pero giribais pagani imbis wad-on tong ilang gihangyo ni Moises nga wad-on sa Ginoo, magundang og pamaak tong mga bitin ngadto nila. Giribais pagali sa Dios ang ilang hangyo. Ano man, kay instead nga wad-on niya ang mga bitin, kay mahimo man to niya, kay siya go'y gapadala ato. Oh? Giribais pagyud unsa may gihimo sa Dios sa iyang pagdungog sa hangyo sa mga Israelitas pinaagi ni Moises. Unsay giingon sa Dios, Moises, paghimog ribulto sa bitin. Paghimog ribulto sa bitin ibutang sa usa ka tukon. Oh. Kadtong napaakan og bitin, mututok lang, mutan-aw lang nining larawan sa bitin nga imong buhaton. Dili mamatay. Sa to pa, milagro kay mapaakan kag bitin sigurado yung patay agis kalala. Oh. Pero nagingon ang Dios, kadtong napaakan mututok lang sa larawan o ribultos bitin nga imong gibuhat, dili mamatay. So mauna nga kadtong larawan sa bitin nga gipahimo sa Dios ni Moises nagsimbolo sa gahom sa Dios. So pwede di ay ka simbolohan ang gahom sa Dios. Sa may gahom sa Dios sa Trinity, di ba, Holy Spirit? So ang Holy Spirit pwede pod kasimbolohan og bitin, ribulto. Sa lampati sa New Testament katong sa bunyag ni Jesus Christ nga ang Holy Spirit gisimbolohan og sa lampati. Di ba? So mao na mga igsoon nga sa sakto nga gamit sa usa ka butang wa na gibawal. Kay ang Dios sa dihang nagpahimo sa larawan sa bitin, wala man siya mag-ingon nga maunay Dios. Di ba? Wala man mag-ingon ang Dios ni Moises nga, Moises, paghimog ribulto sa bitin, dayon ipatuo sa mga tao nga maunay Dios. Wala mag-ingon ang Dios. Ang giingon sa Dios ngadto ni Moises, Moises, paghimog larawan sa bitin o kinsa tong mututok sa maong ribulto sa bitin nga napaakan og bitin o alas, dili mamatay. O dili mamatay. So mao na nga
prueba ni, ebidensya ni nga dili daotan ang paghimog rebulto. Kay ang Dios may gasugo, pero naadiri ang pero. Sa dihang nasinayop na pagtratar, nasayop na ang tratamentos mga tao, mga Israelita sa maong larawan sa bitin, ilan nang gihimong Diyos, siguro ilang una-una ingon ni. Lah, kuyawan ning rebultos bitin nga gihimo ni Moses, gipahimo sa Dios niya, milagro man, wa man ta nga matay bisag napaakan ta, igor ta mitutok. Dayon unsa ilang gihimo? Gihimo nilang Diyos-Diyosan ang rebultos bitin. Nga wala man unta mag-ingon ang Dios nga himuan ninyo ng Diyos-Diyosan. Wala mag-ingon ang Dios, pero gihimo nilang Diyos-Diyosan, gihinganlan nila og ngalan sa usa ka Diyos-Diyosan ni Hustan. Nasuko ang Diyos kay gihimo naman nilang Diyos-Diyosan. Gikompetensya naman nila sa Diyos. Katong rebultos bitin nga gipahimo sa Diyos. Ilan namang gitupong sa Diyos. Dili mo na pwede nga ang larawan sa bitin ilang itupong sa Diyos kay binuhat ragod to. Anong itupong man nila sa Diyos? Ang gamhanan ang Diyos kay mo ay gapabuhat ato. Ang iyang gahom iya lang gipalatay ato. Pero gihimo naman nilang Diyos na suko ang Diyos gipaguba. Na sa 2 Hari o 1 Hari 18:4. 2 Kings chapter 18 verse 4 or 1 Kings chapter 18 verse 4. Say limot ko ba mo nang mabali. Basta naara na sa kung dili 2 Kings, 1 Kings. Basta chapter 18 verse 4. Naaliha sa maong bersikulo ang ebidensya nga mahimo lang sayop o sala o daotan kung maghimo tag rebulto kung himuo na tong Diyos-Diyosan. Pero kung dili lang nato himuong Diyos-Diyosan, dili gyud na sayop ang paghimo ana. Kaya ang Diyos kud may gapahimo ato. Di ba? Giingnan niya si Moises, giingnan sa Diyos, Moises paghimog rebulto sa bitin. Oh, ang Diyos may gapahimo. Pero wala mag-ingon ang Diyos nga kanang rebulto sa bitin ipatuo sa mga tao Moises nga mao na Diyos. Wala mag-ingon ang Diyos. Sa ato pa katong larawan o rebultos bitin, nagsimbolo lang to sa gahom sa Diyos. Ulat tayanan sa gahom sa Diyos. Kay kadtong mututok ato, di man mamatay. Di ba? Bisag na paakag rebulto. So, ang rebulto sa bitin, nga nung gipahimo to sa Diyos, tungod kay gidungog sa Diyos, ang pagpatunga, pag-intercess, pagtabang ni Moises, nga iyang gitabangan ng mga Israelita sa ilang problema. Gihimo nilang tigpatunga si Moises. Gidungog sa Diyos ang pagpatunga ni Moises. Wala gid siya moingon sama anang giingon sa mga pastor sa born again nga, oy Moises ayo pagpatunga nila kay sila mo'y nakasala nako. Di sila mo'y mo hangyo nako, dili ikaw. Oh, gidungog ni Moises, gidungog sa Dios ang hangyo ni Moises sa iyang pagpatunga nga iyang gitabangan ng mga Israelitas. Pero ang gipangayo, gihangyo sa mga tao nga wad-on ratong bitin. Pero giribais pa. Mas grabe pa ang tubag sa Dios. Dili lang kay giwala niya ang bitin. Iya yung gihimong latayanan sa gahom sa Dios ang larawan sa bitin. Ano man kay mututok lang, mutanaw lang ato di mamatay. So nagsimbolo sa gahom sa presensya sa Dios. Tung larawan sa bitin nga gipahimo. Kung ato bang analyson ba? Kung ang Dios niuyon pa ng doktrina sa mga dili katoliko nga dili maghimog rebulto kay bawal lagi, dili na siya mo agree, dili na siya mo haom atong gihimo sa Dios. Nga naman kay ang hangyo sa mga tao ni Moises ingon nila nga wad-on tong mga bitin kay aron wa ni mamaak nila kay kung magpadayon kuno to mga bitin lagi mahurot sila kamatay kay mamaakon gud sila. Mura to'y hangyo sa mga Israelitas. So kung gidungog tong klasiya sa hangyo nila nga gituman yun sa Dios mo ilang gusto pagpatunga ni Moises, so walay rebulto nga gigamit ang Dios. So mahimo na tong ingnon nga oy mo pattern sa
panudlo sa mga born again pastors kay bawal gyud na maghimog larawan o ribulto. Pero niadtong higayon na mo pirma man to, mo validate man to sa Catholic teaching nga pwede maghimog ribulto basta dili lang himong Diyos-Diyosan. Ngano man? Kay ang tubag sa Dios atong higayon na nga ang ilang gihangyo ni Moises nga wadon ratong bitin, lahi man, giribais man sa Dios ilang hangyo. Gipaagi magribulto. No, gipaagi larawan ang tubag sa ilang hangyo. Ngano man? Kay ang ilang hangyo walaon ratong bitin. Mawala to aron maundag pamaak, di sila mahulot og kamatay, pero ang tubag sa Dios lahiman, Moises paghimog ribultos bitin. Sa ato pa diay ang Dios mismo nag-validate, nag-check. Kumbaga nag-check og papel, marabag maestro ga-check og test paper ba? Kung ang answer sa born again dili maghimog ribulto, unya ang answer sa Katoliko pwede ra maghimog ribulto basta di lang himong Diyos-Diyosan. Ang gichikan sa Dios ang answer sa Katoliko nga pwede maghimog larawan basta di lang himong Diyos-Diyosan. Kay mao man toy gisulti sa Dios ni Moises. Moises, ako lang i-paraphrase, i-revise lang nako ilang gihangyo. Ang ilang hangyo dili mag wad untong bitin aron muundag pamaak, di mi karot og pamatay. Niingon ng Dios, Moises paghimog larawan sa bitin. Kins atong mo tutok mo tan-aw ani dili mamatay bisag napaakan. Oh. So giribay sa Dios ang ilang gipangayo. Pinaagi og paghimo og ribulto. O ang Dios may gapahimo, gihimong simbolo sa iyang gahom kay naliman kay guramutan-aw di mamatay. Sa laing pagkaistorya katong ribulto sa bitin gihimong latayanan sa gahom sa Dios. Dili kay mao gyud Dios, di ba? Ang sayop kung himuong Dios na tong ribulto. Ang prueba sa dihang ilan ang gihimong Dios-Diyosan ang ribulto. Ang paghimo dili sayop kay ang Dios may gapahimo, pero sa dihang gipaka-Dios na nila nasuko ang Dios mao tong gipaguba nasa 2 Hari 18:4. Kung dili na 2 Hari 18:4, 1 Hari 18:4. Mabali lang usahay nako, mo nang ako lang klaruhon daan parang parang way lusot kay girambol naman na to. Girambol naman na to. 1 Hari or 2 Hari basta siguro ko sa chapter 18 verse 4. Nga sa dihang gihimo ng Diyos-Diyusan sa mga tao, sa mga Israelitas tong larawan sa bitin, diha na nasayop sila. So ang leksyon dayana, sakto ang Katoliko nga dili dautan ang paghimog ribulto bisan unsa. Ang prueba na nga sa templo si Dios na inaong sa leon, dayon naong sa tao, kay naong sa tao man tong kirubin. O dayon nagpahimo po siya bitin nga tumbaga. O sakto ang pagtuong Katoliko nga dili sala, dili dautan ang paghimog ribulto sa sakto nga gamit. Basta dili lang himong Diyos-Diyosan. Pero sala o dautan ang paghimog ribulto bisan unsa, madagway maglalaki, magbabay, bisan unsa basta himong Diyos-Diyosan, bawal. So mao na ang insakto nga teaching o panglantaw o panghuna-huna mahitungod sa larawan og ribulto. Dili kay absoluto nga gidili gid ang paghimog ribulto, mao nang kanang mga simbahan sa mga dili Katoliko kay sayop man ang ilang interpretation anang larawan og ribulto, mao nang wa sila maghimog ribulto. Di ba? Mura kanang ilang manggong kanabang ilang sistema sa panudlo, mura bag naingon ani ba nga kay naamay mga badlungon nga pulis, undangan na lang nato ning institusyon sa pagkapulis kay daghang badlungong pulis. Dili pod maayo kay kung wad-o na to ang institusyon sa pagkapulis, wa na mo bantay sa kalinaw. Di ba? Musamot og gara ning mga violator sa balaod. So ingon na nilang dili lang nato wad-on ang institusyon sa pagkapulis. Koreksyonan lang tong mga pulis. Kurihian lang itong mga pulis nga badlungon. Dili kay wadon. Mao po na sa ribulto. Kay ang mga dili Katoliko ang ilang solusyon, dili naman lang maghimo. Kay ang Diyos gabawal og mga Diyos-Diyosan nga ribulto. So, wa na sila gihimog ribulto.
So buti pasabot tungod kay nahadlok na sila maghimog ribulto, ang ila daing pagsabot nga bawal gid ang paghimog ribulto. Nasayop sila. Kay naa may sakto nga paghimo og ribulto. Naa may sakto nga paghimo og ribulto. So di na lang ka magbuhat sa sakto kay naay gibawal. Dili na mao. Dili. So ang Katoliko nga teolohiya mahitungod sa ribulto maoy pinaka the best. Bawal ang paghimog ribulto basta himuong Diyos-Diyosan. Pero dili bawal ang paghimog ribulto kung sakto ang paggamit. Himuon lang representation, himuon lang simbolo, wala na gibawal. Sa Salmo 74:1-9. Salmo 74:1-9 ang nindot nga translation basahon kanang sa Maayong Balita Biblia sa Bisaya o bisan sa Tagalog. Psalm chapter 74 verse 1-9. Na diha mabasa nga ang katawhan sa Dios na ay mga balaang simbolo. So mauna na mga sacred images. Mga balaang simbolo kuno nga giguba sa ilang mga kaaway. Nga sa atong panahon ang kasamahan ana kanang mga born again pod, mga dili Katoliko nga ilang panggub-o ng mga sagradong larawan na pattern na ilang gibanhaw, no? History repeats itself. Nga katong kaaway sa katawhan sa Dios sa Old Testament, ilang gipangguba to mga balaang simbolo sa katawhan sa Dios na nasa Salmo 74. Salmo 74, 1-9, nga katong katawhan sa Dios nga naay mga balaang simbolo, ang ilang mga kaaway iguba ang ilang mga balaang simbolo. Tinuod nga naay instruction sa Biblia nga kadtong mga idolos, mga larawan sa mga Diyos panggubon. Panggubon, instruction na sa Diyos. Pero wala magsugo ang Diyos nga iapil o guba tong mga larawan sa mga santos o mga kiruben. Dili na. Dili. Ang instruction sa Diyos nga gubon nga ribulto Diyos-Diyosan. Ayaw iapil o guba ng mga balaang simbolo sa katawhan sa Diyos. Kay parehas ra maguna ang konkreto pod ana nga example, parehas ra guna ana diya sa munisipyo. Sa munisipyo kanang mayor dili gyud magbutang og larawan sa mga kontra niya sa politika diya sa iyang opisina. Dili na kakaaway gud niya nga maghimo man siya mga larawan, nganong magbutang man siya larawan siyang opisina nga larawan siyang mga kontra. Kung magbutang siya larawan, kadtong larawan sa iyang mga kauban. Sa iyang kauban siyang partido. Ingon na. Po, ang Diyos masuko, abuguan ko ng Diyos, no? God is a jealous God kung magbaton tag laing Diyos. Sa ito pa, kung magbaton tag larawan, na kanang larawan na itong gihimo, giisip niyang kontra, bawal yun na. Pero kung maghimo tag larawan nga, sa larawan sa mga tao nga iyang gikahimutan, namang masuko man siya. Siya pagani gapahimog larawan sa anghel, sugo na si Moses. Sa ito pa, kung maghimo po tag larawan sa mga balaang tao, dili masuko ang Diyos. Kay iya mang tao. Pero kung maghimo tag larawan sa Diyos-Diyosan, masuko gid ang Diyos kay dili man against man siya ng mga Diyos-Diyosan. Kay gikumpitin siya man niya. Pero kung maghimo tag larawan sa anghel o larawan sa mga balaang tao, dili masuko ang Diyos kay kauban man niya. Diba ang iglesia, mga santos, lawas ni Kristo? So anong masuko man ang Diyos na nga kauban man niya ang larawanan anang mga larawan? Pero kung magbuhat tag larawan sa mga Diyos-Diyosan, siguro masuko ang Diyos kay gikumpitin siya nimo sa Diyos ng mga Diyos-Diyosan. Diba? So baliko na to, ako ning kopya ning di-credit na ko ning argument ni Paul Alima katong kanhi saksi ni uba nga pastor nga converted Catholic na, no, si San Pablo Alima. No, kako pong i-advertise, no, kay napod siya YouTube channel kang San Pablo Alima, nalimot ko nga natong iyang YouTube. Basta search lang ninyo sa Facebook San Pablo Alima, makita ninyo ang iyang mga post diha. Former pastor na siya sa saksi ni uba nga na-convert sa Katoliko nga karon usa na pud ka CFD, Catholic Crusader.
active kayo sa iyang ministry. Oh, akong makaingon ko kining mga convert kuan kayo kanang dako kay natabang kaysa mga Katolikong daan nga pabaya lang. Daghang mga cradle Catholic nga gabata yung Katoliko nga wa kay nahimo sa simbahan. Mga badlungon pagali. Oh, kini noong mga convert sa Katoliko by sa kahibalog yun, dili lang kay tradisyon, sa kahibalog yun sila convert. Maantigo mahinoon, mas maantigo mahinoon mo mutubag og mga objection nga biblical pa. Mao ni hagit po na ako sa mga Katoliko nga nagtan-aw aning video. Maulaw po dun ta. Maulaw ta. Kitang gadako tang Katoliko di ta kabalo sa atong pagtuo. Pero ni ay mga convert gikan sa mga Protestante. Oh, nga na converts Katoliko kay nahayagan mantigo mahinon dako mahinog natabang sa atong simbahan. Kita hinon gadakong Katoliko wa man tay nihimo. So nang hagit nako sa mga kaubang Katoliko nga di ta magsalig aning mga Katoliko nga maoray naning kamot kung nahimong lig-on atong simbahan kay naay mga depender. Anong di man ta mo apil? Mas kung lig-on atong simbahan nga naay naglihok pipila lang kabuok nga mga depender, mas samot ka lig-on kung daghan magtinabangay, di ba? Asa man ka? Sa pila ra ka lugas galihok o mas daghan? Mas powerful gitong daghang maglihok, di ba? Muna nga ako naulaw ko ana. Muna nga ako cradle Catholic man ko. Wa man ko nabalhin og laing relihiyon pero hapit. Hapit sa mga higayon nga wa ko kahibalo. Sa diyang nakahibalon ako, na nga, ulaw ni kayo Katoliko tang gadako nya dita kahibalo man nalipod sa itong pagtuo. So kanang Biblia gani ato man na nya dita kahibalo man nalipod ana mo nang unayon tanas mga kontra. Di ba? Tanawan ng Biblia nga atong armas igamit sa mga dili Katoliko, lupigon ta kung di ta kahibalo. Di ba? Ug magdebate, malupig kita kung di ta kahibalo mo gamit ana atong armas. Pero kung kahibalo ta mo gamit sa atong armas, managan mo na sila. Managan. Oh, kanang mga lubo gani basta maka-encuentro og kanang pastor nga o pari nga mantigog yun, mudagan ng lubo. Pero kung ang pari di mantigo, pabaya, wala magtuman sa iyang tahas isip pari, so kung nailubo, mudagan gina, di ba? O mudagan. Pero ang pari nga matinud-anon, di gana mudagan kung nailubo. Kay iya man yung panalipdan ng mga karnero. Di ba? So ina na. So kitang mga Katoliko, basig maparehas ta atong makakitag lubo, mudagan po tag-apil, musibat. Di ba? Dili. Protektahan na to ang mga tupa, ang mga karnero ni Kristo sa atong simbahan. Kung dunay magpasalaag, mangita tagpaagi nga di masalaag mo nang magtuon ta para mantigo ta mga libod. Dayon, mantigo ta mo share sa atong pagtuo. So, usa ka oras na atong video ug 3 ka minutos nalapas na tag usa ka oras ato ako ra man ta ning move on. Pasensya nya wa kay nako tumahan ay kay impronto man nya wa na tumaanda manguban na tong i-plus unta na to sa screen. Pero ang labing importante nga hinaot nga duna moy na katunan aning isyu mahitungod sa larawan ug rebolto. Ang ubang wa na to mahisguti, diskubriha lang ninyo sa uban ako mga YouTube uban ako mga video sa YouTube. Uban ako mga video sa YouTube. Kay na diha mapulan gani mga kadaghan sa ako mga videos. Kung inyong iskanon na ako mga videos diha sa akong YouTube channel ang Veritas Dipolog ay mga karaan maburingan gid mo. Pero kanang maburing gani mo kuha na siya duhang kaklase na na ay maburing tang matintal tag undang na lang og baliyo sa mao mga videos pero na ay maburing tang kay gikinahanglan man makatuntag kana bang perseverance
Kana bang bisag gipulaan na ta kay nagbalik-balik na, pero naaghapon ta, meaning lig-o na tong pagtuo kay wa ta madala og kaburing, di ba? Pero kung nang musimba ta, sige tag simba, madugay mo tag mapulaan, labi na magbalik-balik lang pari og humili, mo tag mapulaan, mo tag matintal og undang, di ba? Pero kung magsinig hapon tag balik-balik, bisag balik-balik na ng pari, so natay virtue makatunan diha kanang value of perseverance, kanang bisag murag sa atong paminaw wa ta ganahi pero balik gyapon ta inana sa to pa makakatuntag kana bang perseverance nga wala na ta mag-agad sa pare nga murag kana bang kay na mag-ubang musimba nga ganahan lang musimba kung ang pare dili magbalik-balik unya maayo niya paminawon, pero di niya maayo paminawon para niya ang pare di na po siya mobalik. Sumundang na simba. Man na ang akong reflection god ngano nga atong mga pare dili magparehas og gasa. Nay pare nga ganahan kita maminaw niya na apoy dili ra kaayo. Nganong gituyo na sa Dios nga ingon ana. Para nga makatunta og kanabang unconditional love sa atong simbahan. Nga maayo man muwali ang pare o dili, moapil kita. Ingon na ang buot pasabot sa Ginoo. Kay kung maanad na po tag paminaw og pare, musimba lang ta kung maayo ang pare, na karon kung tagaan tag pare nga di kay nato ganahan, di na ta musimba. Di ba? So mao nang gituyo sa Ginoo, iyang gialaw, iyang gitugot nga atong pare dili parehas og mga abilidad. Na maayo mo humili, na apoy dili kayo, kay aron makatunta nga maminaw kita, maayo magdili atong pare. Di ba? Kay na may tentasyon na to nga musimba lang ta kung maayo ang pare. Di ba? Ug di kita ganahan di po ta musimba. Di sa ato pa murag mamalnuris ang atong espirituhanon ana nga kinabuhi ano man kay di na ta musimba. Nga sa atong pagtuong Kristiyano ra ba importante ra ba ng Eucharist? Kay nag-ingon na ba si Jesus Christ? Ako mao katong tinapay na ingon siya, kini mao akong pan. Ang mukaon sa akong lawas, mainom sa akong dugo, makabatog kinabuhing dayon. So, magkinahanglan kita, magkaon yun sa iyang lawas. Diyan sa Eucharist. Sa to pa kung dili ta mo adtos misa, di ta mo mong misa kay di ta ganahan sa pare, di mamalnuris atong kalag. Sumula nga, parang dili mamalnuris atong kalag, maayo mahumili ang pare, ganahan ta sa pare og madili, mutambong kita. Kay dili man ang pare mo itong gisimba niya ang Ginoo man. Kanang pare caretaker naman na unya kining caretaker duha ra man ang kaklase. Nay maayo na po dili. Nakaron kung ang caretaker dili maayo na dili na kamo. Wadto. O mao na nga mungisin ang yawa na nga di na ta mo simba kay di ta ganahan sa pare. Di ba? So mao na. So ang uban ani no taas naman ni kayo. Sa gikaingon ko na tanawa lang ninyo ang uban na itong mga videos, no? Kay dili na to masulod tanan sa usa lang ka video ang atong kanabang kahibalo sa atong pagtuong Katoliko. Okay, sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.